Anya laki din! Ay, una yan ay ati kastoy. Panagbabayad manan iti bill iti kuryente inton bigat lakay. Ay, awan nga rod bakit? Sa payawan kwarta kita. Saan kami pa yung mata nagsweldo? Kasano da ito yan? Alangan nga itulok ta makat off manan ti kuryente tayo. Si Kaman, no damo mabalin mo ang pagbuludan pa ilaan. Ah? Di ka madanagaan, tabayada ka pa man ngagsweldo ak. Ala, tama palak ijayan damari tina inton madamdama. Bareng adama utang ko kenkwana. Ay, una. Ibagam, siyak timang bayad bakit? Siguradum lang alakay. Tanay, awan amok apangalak iti pagbayad ko no bilang tada ipautang na. Wen, anya laki din bakit aya? No worries. Pangaasim kumamat tan amari. Uray 2,000 laeng. Makat off nga minan ti kuryente mi no saan kami ang makabayad. Ay napasensya ka kuman mare. Naranaamat nga awan imbubulsak ita. Ha? Adda kwartak itay nga inam aribo. Ngam na itad kumatan kinilakay ko. Napanainggatang iti abono. Anya? Kasapulan mi nga minan nga agiwaras iti abono iti mula mi akamatis. Kasta ka di mare. Awan ay ti uray sa nga ribong. Awan at talaga mare. Amumatan kanyak. No adda kwartak. Pabuludan ka adagos nukwa. Anya lakit din tina. Awan na talaga ti utang mo na imbaga na ka man niya. Anya? No sikat ti umutang kanyak, may isa lang asaong pautangan ka. Ngam itatasyak ti agkasapulan, nagkadoarason mo. Ay na, saan kumamat ang kasta amare? Kas itinakunak. Lakit di adda kuma, pautangan ka. Ngam awan nga ro. Aha! Nagadukat nga ibagbagamon. Imot. Awan sir-sirbe makumare. Ay, una yun dadya ako lasa. Wen nga rod lakay. Naklaatak pa itimbaga na kanyak. Ita lang amin anagungot kanyak iti kastaunay. Bayaan mo na. In-explain ko matkan kwa na. Nga iso nga awan kwartak. Tainggatang mo iti abono iti mula. Ngam, saan na ang maawatan? Ay, hindi pa lang. Kasjayan, iti ugali ni Kulasa. Sapay ko na. No siya kano ti umutang, may salaang asao pa utangan nak. Ngam no iso kano, adopay nga ibagbagak, kan sa anak kano ngagpautang. Ay, una yan. No, adda kit apay kit din ngay. Ngamanya ngay nga rin, no saan na anawatan timbagam. Siguradong agimula day iti sakit tinakam na kanya. Kit agimula lata, bareng addan to ti apitin na. Ay, una yan. Anya? Sika talaga. Ala, intakit din ijay kusina. Mangantan lakay. Mapanta pa ijay bangkag intun madamdama. Huwag man, tanay. Mabisinak mo tayo, bakay. Iti kaano man, saan amawan ti sakit tinakam ko iti dayja at tina. At danto mo't aldaw na. Saan nga amin nga aldaw kat kukwa na. Ah, ay una yan bakit? Kat imbaga mo ti tao nga awan kwarta na. Anya ka lagi din aya. Ay, imposible mat ah. Amom bakit? Saan anasaya at ti agimulmula iti sakit, tinakam iti pada tao. Tandaan nam dayta. Ay basta, talaga nga imulak ti sakit tinakam ko kunkwa na. Uray pa aglinipat kami nga kumari ah. Anya? Tsak lakit di pagtatakunan ti kumari akas kunkwa na. Ay, unay kan bakit? Gapulang iti dayta saan nakapinautangan? Agkakadakasan ti ibagbagam kan kwa na. Saan anasaya at tikas nga aramid kulasa? Sapay la kumata inton agapit da iti bunga ti mula da. Maranaan da tinalaka presyo. Ha? Nay, apay nga'y akas tamot ti ibagbagam kulasa. Kasanumat nga min nana.
Nagalas ti ugali na dayja atina. Aniya? Idi iso ti may imutang kanyak. May salaang asa una, pinautangak iti 3,000. Ngam idi na minsan anapanak kwa na nga umututang iti pagbayad ko iti bill me. Ultimo 5 aduleng awan ipautang na. Ay, si kakit di mag. Amangan mag no awan at talaga ti kwarta na. Isu nga awan ti impautang na kan ka. Imposible Talaga kit di nga imot dayjay Isu nga iti kaano man, saan ama po ti sakit tinakam ko kenkwana. Aniya? Ay unay kan. Amom kula saan anasaya at ti agimulmula iti sakit tinakam iti pada a tao. Dakas day ta. Ay, awan maaramidan na tanasakit talaga tinakam ko. Aging gainton matayak, nasakit tulat ta tinakam ko kenkwana. Kaya po? Ay, tita ka man laangan. Ay na. Pasensya ka na talaga, Mare. Awan may puutang ko ken ka. Ha? Naranama talaga nga awan, timbulbulsa kita. Masapol nga mininanang ko, ti agas na. Isuan na igatang ko iti agas na, di kakaiso na ko at Ha? Awan na talaga tinagdumaan yo kanitina. Into lang yo ti kinaimimot yo. What? Ay, sana kasta, Mare. Oho! No si ka idi ti umutang kanyak, papautangan ka. Ngam itatasyak ti agkasapulan, kasta ka. Anya? Ay na, sorry talaga, Mare. Malaksid kami ni ti agas ni nanang ko, pagasgastusak. Anda pa yung mula nga tarong, ijabangkag mi. Nga kasapulan ti may spray. Iso, tinangigatanga kiti kwarta kada duma. Diyak kasapulan dagita nga explanation. Ha? Da kayon to lang matiag kasapulan. Talaga nga awanan ti mautang nyo kanya. Ay na, opo aya. Sapay la kuma, tano agapit dayjay abakla iti bunga ti mulan na atarong ket maranaan na tinala ka presyo. Ne. Anya ka di mananday tangay pagpagambagay. Ay, sapay la kuma. Hey! Sana nasaya ata agilunlunod ko namsa. Inton kuan, amin na rumrumor di tangiwat mo, agsublikan ka. Nasakit na talaga tinakam ko iti reja abakla. Kung amlan no awan na itultulong ko kenkwa na iti kalabas. Apay manan aya. Kasanumat nga men. Idi may imutang kanya, pinautangak. Ngam itaasyak matiag kasapulan, ay naapo, nagado arason na, kastoy, kasjay, awan kwartak. Ay nyalakit din. Ay, unay kan bakit? Anya nga rod no awan at talaga ti kwartana. Naranam nga awanan di tao. Oho! Ti kunamkit day, talaga nga imot day jay. Sapay la kumataag mamalas iti mula na atarong ngay bagbagana, tadagunggo na ti kinaimot na. Anya? Una yun ni Kumari Kulasa. Naranaan namat at talagang awan kwartak, idi may ijay balay. Amumutan ni Kulasa. Kurang iti panakaawat. Anya ngay nga rod no saan na amaawatan. Sa pinaglay nga agimula iti sakit tinakam. Ay kat, bayam lata. Bayam at imula la kat ti sakit tinakam na kan ka. Sika, agimula ka latang agimula itinatang tapno adan tumahapit mo. Nana, No adon to ti maapit mo, adon to ti ilakom. Ngam ni Kulasa, ti sakit tinakam nan tulaang ti apitan na. Tay sumot ti imula na. anya? Tay sulaang mat ngamin ti amuna nga imula, sakit tinakam. Sibugan na pa'y kumaa. Tapno lumang to, kat adon to ti bunga na. Anya lakit din. Ay, uray siya, Mare. Nagimula matin iti sakitin na kam na kanyak daya babae.
Bayan talatan mare. Anya ngay nga rod. Naranaan na mo ngamin nga awan kwartak idi imay ng imutang. Kurang ti pa nakaawat, dadya babae. Sapay ti dagis na gilunod. Agi mula iti sakit tinangkam. Asapay la kumakano. Tano agapit na, ket maranaan ta tinalaka presyo. Ay, una yan ang kinadakas ti ugali. No adda ko matigura iti pada a tao. Saan kumamot nga iraman ti mula? Anya laki din. Kat may amlatan Asikasuan takit di dagiti mulat na. Tapno agapit tanto iti ado. Ken sapay la kuma, takabaliktaran, ti panangilunlunod na. Sapay lang kumamare. Ay, nagrigat na talaga ni Kulasa ay kasarsarita. Ure na saya ti panangibagakan ko na awalat na. Anya lagi din. Ay, anyakay nga ta, tibasol na dyan, mula ta. Tapay nga iraman na, unay na kulasa. Amupay day a babae. Talaga nagimula iti sakit tinakam na kanya. Gapula ang iti saan ko apanang pautang kan kwa na idi na minsan nga aldaw. Gapulaang na dyan, ibaganan, nasapay la ko ma, tamaranaan tayo, tinalaka aprisyaw, no agapit tayo. Katwan, isumot tinapan na imbagbaga iti kaaruba. Ay, wanan ta di ana imbag timula ta. Bayam at isakit tinakam na king kati, imula na. Wan nga rod lang kay. Isumot lang ang tinako na kanyak dabakla kan nanapuring. Kaslasaan na bakit ang dadya akulasa? Basit ba nang mangilunod mo tay? Anya laki day. Kumusta nga iti mulam atarong maray? Ay, no! Nagmayat mare. Nagdadakkel ti bunga na. Kasla kadakkel ti tarong ni Kwa. Anya, kasla kadakkel ti tarong ni boyfriend mo? Kasta ka din? Ay, saan mo't amare? Kasla kadakkel ti tarong ni ex ko. Ngamin. No ti tarong ti boyfriend ko ti bagbagam. Ay sos, no day ti kumkumbarak. Ay sos, dagdakkel pa ti tarong na. Ngam dagiti bunga ti mula ka tarong. Anya, ay sika talaga. Awan la, Pudno met mare, pudno. Kat, kaano ka nga rod nga agpuros nga eh. Intun Sabado mare. Mga noawan papanam, tao may ka. Tadakadwak man nga, puro si titarong, kaslatarong na ex ko, Ay, kato na. Umayak, tauray saan mo nga itad to titangdan ko. Umay kan tumet no agpuros kami iti bunga ti mulami. Ay, wala mare, of course. Oh yes, mayaday ta. Tinulong. Ne, kasla karne ti baboy day taimat mo Ay, wala na. Ipasidakman ka ni Maritina. Ha? Apay anya ti aramidan yaw. Agpuros kami ti bunga ti mulak at tarong, nana. Ay, iso aya. Ay nagmayatan. Nagpiit man. Kasla ka ano lang idinagmula ka. Inaywanak ngamin ana imbag nana. Inapaprusak. Iso ang nagbiit ang nagsabong. Kan, naaramid ti bunga na. Nasaya at ano kasta. Aywan gayam. Mangtad kantuman iti rejik ang mabalin na si daan. Aywan anana, awan parikot iti daita. Itulod ko pa'y ijabalayo. Ay, si kamat gayam ti masabat kumare. Ha? Oh, saan mo ka diyan sa ludsudan? Noon niya dito imat ko? Anya? Karne dito mare. Karne ti baboy. Ipasidak kenetina. Taagpuros kami iti bunga ti mulak at tarong. Apay, damdamaga kaya. Sanak nga interesado. Papansin ka launay. Ingkag papansin iti sa balay. Saan asya? Mawatam. Oh, anya laki
din. Ay, ang ipagbagaglaang mata. Ay, wun gaya, mare. Saludsudan ka man. Kumusta ngay matandyain mo lang masakitin na mo kada kami. Di makal ka din. Anya? Wano nagsabong pa yan. Wano, nagbunga pa din. Ay, wano, agapit ka matanakas kanya. Pangaasim di mo dadaulan ti aldaw ko si kabakla. Oh, damdama ka lang, man. No, agapit kan to itiin mo lang masakit tinakam kanyak. Ayaban nakto tatulungan ka nga agpuros. Anya? Ay, sana all agapitan iti na imula sa kitinagkam. Ay, manumat ati kastamare. Kasla, seasonal amula. Yawanan ba na bakla? Di pa ila. Ay na, addan to aldaw mo kanyak. Saan man nga ita, ngam addan to lata, salbag ka. Nanay, agong ungat ka manang. Nasabat ko itay laang dayja abakla. Kunanakit din, kumusta ka nun tinmulak asakit tinakam ko kankwana? Nagbunga nga ta ka nun. Katawa ka. Apay, anyat makapaulag iti dayjay. May saka mo. Makaalag ka lang mata. Anya lakit din. Dayjay abakla, makaraman to dayjay kanyak. Ay, bakit? Husto nga min dayta apa nang imulmulam iti sakit tinakam mo. Ha? Gapulang iti saan da pa nang pautangkin ko ay sos kastan ti bagbagam. Ha? Panunutem ako marim latay da. Ay saan? Awan ti kumarik nga imot. Makamu ka man lang. Malang raw. Itultuloy mo lata, ti panagimulmulam iti sakit tinakam mo, bareng agapit kan tumet, akas kinibakla. Ne, kitaam. Agapitan iti bunga ti tarong, amula na. Mula na, nga indadanes mo ide. Anya? Masigurado, kasto unay man ang tigururod ni Kulan sa kanya. Apay manan mare. Ay, kat no dinamag ko itay, no nagapitan iti imula na asakit tinakam. Anya, ay sika talaga. Kasta unay lang aruden agura na kadata. Karkarwang pay laang mo. Bayam tagkisiw iti gura na. Anya lagi din, karkarwak. Tapno manayon at isakitin nakam na nga imula na kat agapit to ako na kay na maranaan natin ang inaapresyo ti sakitin nakam. O, diba? Sana kasi ti imbaga na idi amara na ako makano tinalaka presyo. Sika talaga. No adala presyo ti sakit tinakam ako bimak ng kuman. Saan ko man amasapol amapan umututang iti pagbayad na iti bill. Anya lakit din ayan ni Marie Kulasa. Nonsense. Useless. Mala. Inta katrugyan na dagpuros iti tarong. Marie. Aywan, ado kwarta ni bakla ita. Agasam man kat mano adaras a nagpuros iti bunga ti mula na ataraw. Sapay saan atalaw wano 5 asako ti mapurpuros na. Sa nga pulo sika. Ha? Sapay naranaan na tinangi na presyo. 90 per kilo ko naman. Kasta ayan, Nana? Wan, iso pagsayaatan na mo, tinagagat nga agmula ay tinatag. Saan nakaskan ka? Sa balimot ngamin ti imulmulam. Imbes anatangam sakit mo, tinakam. Anya? Iso husto ngamin na, ti gurgura iti pada a tao. Ngamin, awan magunod mo iti kasta. Nana,
Agbula ka kit di tapno mapadas mo ti agapit. Ta iti kaano man, awan maapit mo no sakit lang tinakam ti imulmulam. Ay, anyalakit ding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Si kabagayam ti masabat ko, Luis. Ay, ni tatamata day taka mananat kunakuan. Luis, sa tinagan ko, sana Luis, anya lagit din anya. Anya? Lawag. Un manlagay. Luis, ano Luis, Umayak kumay dyan balayaw. Ay, nasabat ka ba? Iso nga'y baga ko, tigagara. Anya day tatata. Blowout gabi ni Darlene nga po. Ito no Miyerkules. Ay, umay kayo kuma. Tadamo ba sita sa ganami? Apo, dagita man ti kayat ko tata. Wat-wat ko naman. Wad. Isuga umay ka? Umay ka nga umay, wad. Uwan, tata. Amo yumatan, tunggal adda pakiwat-watan, kat sana mabalin nga awanag. Masapol nga adda at tata. Always present ang Luisa. Basta may papanit ti wat-wat. Ay, day taman ti pakiwat-watan ko naman. Malagarod. Wisem to garod dagiti kakabalay mo, wad. Nagruna ni nanang mau. Tayo nakpay di tadaya. Inakawisan dagiti tatao dita. Aywan, tata. Ay, katuan tata, umay kami. Ay, hadyaman nak. Very good taldeng duyog. Awan masiguro ti papanami ti day tangal daw. Awan mo tata, iso ang makaumayak. Nasayat nga ron no kasta. E di mo liplipatan nga awisan dagiti kakabalay mo. Wan tata, awisik dananang kan tatang barang kayat damot ti umay. Ay word, awisan mi na. Ibagam tumutlan ka dagiti daduma kaaruba tayo. Tapno umay kayo amin. Dapat ba sita pagsasagwan tayo asaga na may? Wan tata, agyaman ak una iti panangawis yu kada kami. Wan mare, imay mutla ang hijibalay mi. Kat, mapanta mare. Mapanta, wat-wat dayjay. Mabalin kit di asaan. Ngam si kaman, amang ano ada papanam no Merkules. Ay, no. There's none. Awan mare, iso ang mapantagid di magiwatuwa. O sige, dagasin nak tungarod ijibalay mi mare. Un mare, masapsapat ta. Tapno tumulong ta ngagluto. Wana, tumulong ka pa nga garamit iti pinunag. Anya lakit din. Oh, syempre, ako pa. Basta pinunag. Ay, sus. Siyak ti mga ramid ko naman. Papanam ngay mare, nagsapa ka mat. Ha? Ay, ikwa. Di ta balay da Karen. Dagasak tamapan kami man ije balay da tata karding. Apa ijay? Apay, sana kayo nga inawis. Kento ito ang aldaw, ti pa nag-blow out ni Darlene. Di apo ko na ngay. Aywan gaya man niya. Itagayam nga aldaw day jay. Imay mat idi na minsan nga aldaw ija balay. Day taki din wat-wat, ti mapantay day wunan. Oh, si kakit di mat mare. Saan madadagas da jay? Anya lagi din. Saan ba't kit di Ala, in kayo latan mare.
Saan ka nga rod nga umay? Saanan mare, da kayo latan. Sanak nga interesado iti watwatan. Makagatang ken makaluto ak latamet no kayat ko ti agsida. Nasabat ko itay nana. Nagsapa nga rod. Mapan na kano dagasan ni Karen ni Jabalayda. Kasta ka day, kat apay si ka, saan ka mo't amapan? Oho, saan nana? Saan akas kadakwada at tila pakiwatwatan da lang ti birbirukan da. Anya, Iso akitaan nyo ti bagbagida. Lumukluk magdan ka po iti kapapalanit da. Kas dalaki di drum ka po iti kinalumag da. si kaki di mo belen. Awan mo't dakas na. Anya nga awan. Isukit di ati nakababain. Lumukluk mag ka po iti watwat. Kas dala ipakpakaam mo nga awan makanda ni Joe nagbalay da. Iso amang namnama dalatan iti pakiwatwatan da. Anya, Iso dalang ti amok alumukluk maggapo iti watwat. Ay una yun aya. Anya laki din. Pimandamat no awan makanday jo nagtibabalay da. Hindi. Apay, agawit kayo. Ay, wan tata, agawid kami, tanalpas meten nga ininawan mi, dagiti pinggan na nausar. Babit lang. Tabagi suputak iti what you. Ha? Aywan man nga ro tata. Nangan kami matan, tata. Mala, bagi suputak. Tada isang petyaw, iti babalayaw. Para ka nagiti sa adan ako umay. Ala, makaamo kayo, tata. Agyaman kami unay. Ne, itay bigat si kala ang tinasabat ko. Ngam ito, dua kayon, naggagapuan nyo ngay. Ha? Nagapo kami anak iwatwat, mare. Apay nga saan ka nga imay? Ay na, sanak nga agraraman iti watwat anya. Ha? What? Anya lakit din. Kitain nyo man tabagbagi yo. Lumuklukmag kayo, gapo iti kawawatwat yo. Anya ko mati nakababain nga iti dayjay. Si kagit di man. Iti kaano man, saan na nakababain ti panakiwat-wat? Ha? No lakit di, tainyayabda. Ha? Husto ni Luisa, mare. Saan adakas? Lakit ti, nagayab di nagpapaskan. Di made, jay mapmapan asaan mo't anaawis. Anya lakit din. Unay lakit din na Karen ken bakla. Ay, makapaulag na talaga. Kas dala na bisinan. Wat-wat sa lang tinagyan ti panunot da. Ha? Apay manen ba kay? Anya manen agapo akat katawami da. Nasabat ko ida itay. Ada imot da awat-wat. Napandamanan na kiwat-wat Kay anya ko mati nakakatawa iti daytangay. Kasanumat nga men, lumukluk magdan gapo iti wat-wat. Ipadlaw dalaunay nga awan makanday jo nagbalay da. Dayta ka man ako nakon bilin. Ibagam ti kasta, kit oray si kamoy. Awan makan dito yung nagtibalay. Sumangpata ka naggapoy di bangkag, sakpay lang taglutaw. Anya, Imbis nga gasikaso ka dito yung nagtibalay, dayta mo mapan makimarmarites ti mapan mo aramiday. Salbag kay day. anya. Kita aman day talangan. Kumut-kutong ka pa yan. Gaputa maliwliwayam pa yan ti mangan. Gapo iti pan nakichismismis mo. Na. Madinsamad tanday tanga ibagbagan, tayo abelen, nana. ay kat madi talaga Nagkalasan nga ugali na. Anya lakit din.
Lumuklok magkami gayam, ha? Gapo, iti pan nakiwat-wat-wat ni. Isumat ti umay na ibagbaga ditawi. Ay, napo. Ay, nasaysaya atan lumukmag kami. Gapo iti wat-wat. Ngamtay kimutong. Gapo lang tamakumi kumunay nga agbambantay iti biyag dakin biyag. Nay, iso kumamot ti ibagak dayta. Ngam na ibagamutan. Ay, pudnoon ay iti imbagak sana ya. Kitaan nyo man dayjay langan na. Ay, na. Ay, I cannot explain. Ay, no agangin iti nabigsa kasla maitayab. Kat papanan na ngay ngamin no saan ako mutong. Numapan makichismes, kat abutin na ti may saldaw. Uray saan amang mangan, basta adalaang ti makalap na achismes ti daduma tattaw. Ay, nang nangruna nakababain dayjay nga aramid nana. Nasaysaya at pa'y tiwat-wat abambantayan. Ngam tibiyag takin biyagan niya lakit din. Ay, husto ka iti day nga imbagam. Naimbag pa iti wat-wat asip-siputan ngam ti biyag ti akin biyag. Naku na, nangarod ka no, alumukluk magta. Gapo, iti pan nakiwat-wat-wat ta. Ay nga man niya kuma. Anya ko mga minaya ti parikot na. Saan mo't adakas ti mapan makiwat-wat. Isukit di ati dakas. Tati biyag ti sabali a tao ti bambantayan na. Isukat ti ko na. Unay mo't ni Maribelin. Kasta mo't gahan ti bagbaga na iti liklikudan ta. May amo na, nasa ng pakiko. Basta siya, mabmabsugak no adagawis kanya kamapan makiwat-wat. Pinunay ko naman. Isumot. Kumparakan ko na amabisbisinan gapo iti saan napan panangan. Aywan gayam. Mapantantuman kit di manan ija ayan ni Kim Inton Sabado. Birthday na kanukat. Inawis nak. Mapantamanan. Wat-wat manan ko naman. Nay, da kayo manan? Ha? Aywan mare. Mapan kami manan makiwat-wat. Intayo Oh, ada ka di parikot mo iti pan nakiwat-wat ni? Awan matkit nay. Ngam, kasla makadkadlawa nga mingkat. Huh? What are you talking about? Kasla day tamat la pakilanitan yun, ti bambantayan yun. Oh yes, katuan. Why? Do you have any problem about that? Ha? Ada problema? Lumag kayo pa yan, gapo iti wat-wat. Anya? Hoy! For your information, tapno ibagakan ka anya. Nasaysaya at parikit din ti lumukmag, gapo iti wat-wat. Ngam ti kumutong, gapo iti panangliway, iti panangan, gapo iti panagbambantay na iti biyagdakin biya, ganyan lagi din. Anya? Husto tinaibaga ni Luisa Mare. Nasaysaya at tilumukmag, gapu iti watwat, gapu tamakan ti bambantayan mi. Kumparakan ka. Biyag ti akin biyag ti bambantayan nga uray la iso ti pagkot-kotongam. Ew! Danto lang taal daw yung. Nay, agong ungit ka asin mangpait. Asino man ang tikinaguram ni takalsada ya. Dagijay man do ako laang. Dakaren ka ni bakla. Bakla na alas ti rupa na. Apay manan na yan. Ibagbagadakit din ako mutkutungak ano. Gapo ta maliw-liwayak ti mangan. Gapo iti panang bambantay ko iti biyag ti aking biyag. Salbag daki day. Asino da kumangay amang ibaga kanya kiti kasjay. Awan nanday ti bain. Kit pudno mo ngamin. Iswa kas tauna ya pong tutmaw, gaputan na paiswang ka. Anya lagi din. Anya? Kayo umay. Kitaman. Naggapo ka man na niyayan ti kukumaray, anapan na kichismays. Saan ka anamigat? Kinangal daw. Inal daw lata nakasta ti aramid mo. Sumardeng ka, no di mo kaya't asikat ti pangipapasak iti pungtot ko.
Salbag ka! Anya? Ay na, imbes nga sakit tinakam mo, itimbagadakan ka. Panunutom kit di ana imbag. Ha? Agasam man nga minday tang aramid mo. Rumor ka ije balayo ang masapa. Saan ka pa'y anamiga? Mapan ka makichismes. Agmalmalum day jayan. Malipata mong timangan nga pula ang itikas tang aramid mo. Eh, Nana. Sa ita, dilawom da baklaken karain at agpawat-wat laang tibambantayan da. Ken lumukluk magdaga po iti kapapalanit da. Ay nabilin aya, nasaysaya at pa'y tiwat-wat asiputan. Tapno adda pa kairanudan, ngem tibiyag ti tattao amapan mo banbantayan. Awan sir-sirbi na. Di ta kay manlangan. Awampay na saya at amay bagayo mo. Maday ta, agsakit tinakam mo, gaputa mapaysuan ka iti maibagbagakan ka. Anya laki, day. May samot day dya abakat mo na. Nagalas dagiti bagbagana. Ni, taoray di bakit iramraman mo matay. Kasanumat nga men. Imbis nga isakit na ti tao ngam saan mo. Tila may bagbagana kit ding. Anya tila ibagbagana mo akong kunang. Hustaw dagiti imbagana king ka. Napaison ka lang, iswakasta ka. Anya? No ti panagkunam, kit adda ti mangisakit king kagapo iti kasta nga ramid mo. Awan, bilain. Pulos, agbakbakit ka kasta. Agbambantay ka iti biyag ti akin biyag. Tapno langad na may marites mo iti padpada mamarites. Aha! May isa ka mat. Awampay sirsirbim nga asawa. Di dakpay ammo mo nga isakit. Di ta ka manlangan. Tinako di jayan damari Stella. Masapak amapan, tapno siyak ti umuna amang damag, no anya tinapasamak ken ni Bernadette ken iti lalaki na. Ngay, bigbigat pa lang, saan ka pa nakamurmuray, rumor ka man ay. Adang arod dapat nagapapanak. Ay, una yan. Anyan laki din bilay. Saan ka pa nakainaw? Saan ka pa nakaluto? Iti pamigatan. Ngam rumor ka man na mapan makichismes. Ay! Bigbigat! Sumardeng ka man! Hala, pumanaw ka man latan. Ingkan no sa dino ti papanam. Anya? Alam kay di amin na nakawusmaw. Tayjay kan nga agnaag. Ay, nabnabsuga ka talaga, Mare. Oray siya nga rod, Mari. Adoonay ti sagana da Maritina. Oh, nagado tinakanta ijay, nga madupay ti impayawid da kadata. Anay ko! Anay ko! Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Oh my gosh! Nimot bilente at da ijay igid. Apay man. Asita ganta. Ne? Apay yan? Ada ka man dito igid akas lapimpiman. Nagsakit nga ro ti tiyan ko. Anya? Amangan kit dimot no saan ka ngamin anang nangan, nagapom aya. Nagapo ak ijayan ni Bernadette. Napan ka man nakichismis, Siguro, saan ka anang nangan niya? Iso akas taunay, asakit ti tiyan mo. Ay, huwin nga rod, Mare. Ay, naapwa. Dayta, timaganab mo. Ala, umlatan dayto wat-wat ko. Kanamon, tadda pamigsa mamapan manan makichismis. Ha? Kitaan na kami. Wat-wat ibambantayan mi. Iso apalaging malusog at busog.
Ayam sika, abiyag takin biyag di maban mo babantayan, agsakit ka pa yan, gapo iti kinakutumon, anya lakit din, Di ta ka manlangan. Adda ita, sikan ti mabain ita kadakwada. Lakay. Kanayon mo ida, katawaan ken uyawin, awat-wat lang ti adda iti panunot da. Lumuklok magda, gapo iti wat-wat. Ngam isuda mo, iti nakatulong king ka. Ay, hun nga rod lakay. Gapo iti nakaro abisin ko itay. Naulawak igit ti kalsada. Impaglaangan ata dadaadwa. Dayta ti kita. Naimbag pay tanayra na naggapo da ijiwatwatan. Isong adamakan nga imot da. Iso timpakanda kanya. Ita, sikan ti mababain kadakwada. Ay, unayin nga min daytang aramid mo. Pangasim man tagbalbalo kamutan, Belen. Wan lakay. Promise. Agbalbaliw ako na talaga. Kan manipod ita. Saan akong amapan makimarmaritis iti karuba. Nasaya at napanunot mo dayta. Dayta ti kasayatan ngayon bagam. Anya laki din aya. Biling. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hello, Manang Brenda. Ay na, nagbayag kan asumungpat. Kano nagadumat kami di customer ko dito parlor. Kasla damat emergency nga ibagamat. Talagang adda emergency. Anya kumamatay nga emergency. A-graduate ni Dandahan. Ka? Di mo nang agtembagak. Nangag ko, sana katulang. Anya ko man graduate. Grade 6 lang, mat. Paggraduaran na. Kaya't kung agrampa iti graduation ni Dandan. Paapalak ni Glenda. Ay, da ito'y tigatang agaw ninto no agradwar ka. Mayat mutlaang ka, day. Anyamot day tangay, mama. Adamot siling-siling na. Sapi naglabaga. Ne, at iso ti mayat, tapno masisirap day ti Brenda. Nininang ko Brenda. Sisirapak man inton aldaw ti graduation mo. Day di aninang mo. Anya? Mabisina kun, mama. Ay, aguray ka. Tasaan pa nakagatang iti heels ko. Ag-heels ka? Kigtutok day di aninang mo. Sa dino nga tati nagmayat a paggatangan iti heels. Puro matlaparakan ka tigat-gatangan tan. Jay ngay mat usarak nga graduar, mama. Nakagatang ka din iti usaram nga graduar, Carla? San pa'y nga ron? Si Kangay. Sapatos pailangan ng isit tinagatang mi. Nimot mama ngamin. Bado na lang ang tiginatang na. Ni mamakmat, kat agrentalangan iti pagbado na. Ay, apay nga ta. Kaslasan mo tan ngagtungtungtong ni mamamkin ni mama. Diyak man na mo. Dandan! Ha? Ay ayaban na ka ni mamang mo. Apay mama. Umay ka man ditoy. Agay ay ayam kami pa kin ni Carla. Umay ka ditoy. Diyak kayat. At the ice cream. Ha? Ada ka no ice cream? Ay, agawid akon, Carla. Umay nakmat ikan iti ice cream, Dandan. Wen, aguray ka dito, tayalaan ka.
Anya ter aramido mi jay. Agay ay ayam kami kini Carla, mama. Saan ka maki-ay-ayam kan kuana? Apaya saan ngay? Basta, saan? Kitno ni Carla ti BFF ko. Anya a BFF? Best friends forever. Ay, mama, jay ice cream ko ngay. Urayan ta jay lumabas nga aglako iti ice cream. Kunam nga da ice cream. Ne, papanam? Mapanak makayayam kini Carla. Awan mat kayam ice cream. Ay, agsubli ka dito'y dandan. Saan ka narumwat? May isa, dua, Apayayasan mo kaya tama kayayam kini Carla. gaputa saan ko a BFF ni mamana. Nawatam! Ay na, nasapan sa una ay ngagpapintas ka. Kat makalawas pa masakbay ti graduation dadandan. Siguraduak laeng. Tadyak kayat apangitak inton kaaldawan ti graduation ti anak ko. Wan ngam no cutex sak itan, dagiti kukom, ang mga numatuklap da no aglabaka, kan aginaw ka, ay nagalaston. I-double layer mo nga min atap no saan amatuklap adagos. Ipapilit mo? Jay adda design na ti kayat ko a cutex. Jay kalalagdaan. O, nanginatigas jay. Ay bayadak. Anya kalakit din aya. Alagpili ka nga rudan, no anya akulay ti kayat mo a cutex. Siyempre, jay sexy Anya nga ruda kulay. Agi-rekomendakan ata si kati expert iti kakasta. Oh, ay jay classic red, ti bagay kan ka. Red? Oh, sige, day tangarudeng. Abuya taman iti karton. Dandan. Sige, agtugaw ka dito'y abay ko. Ang mga nuagungot ni mamang mo dandan, lumaamuan ng adda ka diti balay. Awan ni mama. Napanan na, Mapan ka no agpaparlor. agpaparlor. Kat mabayag pa'y mo ti graduation. Dandan. Si kanta agpili iti buyaan ta. Sige. Iyawat mo kanyak data remote control. Nina, agpapintas at talaga day diya babae. Agasam man, agpaparlor pa'y gayam. Sana balit at damot ang gown ko. Ay, una yan na nagsakit ibukod ko. Yun at ko pa'y manbiit. Ne, apay asim marden ka amang cutex kanya. Ay ni manang mat, aginanaag mat, itayak pa'y anagadumog amang design karagito kukom. Kat agbayad akmut. Unangam nagrigat mo dahito ipapaaramid mo kanyag. Agasuman, tasabsabong ti kayat mo design dahito cutex mo. Sabsabong nga dabulong na. O, agasuman dahita, apanang parigat mo kanyag. Mabalin akabilang pa'y itisiit na. Siyempre, rosas kat. Oray may salaang asiit. Ay, patayan nagsamatan, manang. Nagapamay. Lakay, kitaam dagito'y kukok. Ay punay mo tinalabagan ang nagita cutex mo. Kitaam nga min analaing Manungan ti pa nagbayad mo iti data. Kitaam ko na, agdamag ki din. Tanya ko mati makitak. Nangina siguro data pa ng cutex na kanya. Kitaam adda design na asabsabong arosas. Oh. Ha. Adda bulong kan siit na dagita. Oo, musta nga na. Ay, sumron sa amot tintikin na brinda. Ingkakit aglutong. Anya?
Ay, nabanbanno ka nagtrabaho, siyak pa lang ti ibaw mo nga glutaw. Maperdi nga ro dagitoy cutex ko. Sa anak amabalin nga aginaw, agluto ko naglaba, aging gaasaan amalpas ti graduation ni Dandan. Mama, nakaturog mo ni Dandan dito'y sofa. Ayun, kasano nga ro daytan? Baybay antan amaturog laangan dito'y balay. Ay saan ang mabalin ang mga nubirukan day di balay da. Mapan ko laangan ibaga kada mamakan papana ang nakaturugan ni Dandan. Ay apay nga ramidem dayta. Saan ka ang mabalin ang mapandita balay da? Apay nga min, mama. Ay saan nga ro ang mabalin? Si kangaroden at timang ibagakin ni mama na. Total, kumarimat. Nagkunakan ka? Saan kayon nga agkumari? Ay saanan? Ay, agkalaban kayon kinininang ko a Brenda, mama? Napananangay ni Dandan. Di nakitaan itikas tatadya ka mo. Inununang pa nga minda nagpapakutiks kay. Siyempre, graduation gayam ti anak ko, jaki din nagpapintas. Kit ayan na nga ro ni Dandan ngay. Ay na, daydi at talaga nga ubing, tila papanan na. Intabiro kay. Pangbirukan tangay, Kaya di tabalay ti kaya ayam na. di tabalay da Carla. Kanya pa'y ngay. Ay na, amom anabayagan asaan kami nga agtungtungtong kini Glenda. Mala, siyak ti mapan. Saan ka mapan? Kaya kasadungor ni Dandan ngay. Kaya ni, inya oras ay. Mama, adda ni papa ni Dandan. Imbagam ang nakaturog ni Dandan? Wan, bagkatan na kanon. Marig Linda, iyawid ko ni Dandan. Aywan, sige! Pasensya, ta nakaturog mo ito ni tabalayaw, maray. Aywan, yawid mon! Mama, apay adi mo kaya't asangwan ni papa ni Dandan. Ay, agulay magkakarla. Ing kakit dilo ka tanjeri daw. Unay ka da ito nga ubingan aya. Tanapan ki dinaturog ijay sa bali abalay. Awan ka gayam dito balay, di napandita balay, ti karoba. Ay di nakpabasulan. Panaw-panawam to mga main. Ita, agreklamo ka, asaan mo anasangputan. Napanak nga rod nagpa-cutex. Apay asaan ka makauawat aya. Ulit-ulitam ti bagbagam. Ita, asino nga itagin now? Siyak, tinaglutaw. Maperdi nga rod da ito'y kukok. Nangina ti pinagbayad ko dito eh. Iso nga ka na ginaw. Nyalaki din na yate kastoy nga style mo. Baduy, anya mo day taabado nan. Sapay nakahils. Di nan samot amo nga ipag na. Mama, intan ang tugaw. Agure ka man. Ay, anay ko. Nagsakit mo dagit ako kung mama isagi dito'y kudil ko. Nagatidog ngamin. Kasla ko ko ti witch. Anya witch asasawamot. Kasla jay binuya mi ni Carla. Nga daw witch na. Akas iti day takukom. Mama, parta kamot ati magna. Tadatan dito itong nga ti stage. Agure ka po, nilagbigat ko, may pagkana dito yung ko. Ay sus mama, mabadda ka mo day tagawn mo. Ay na, napisan ang tigaw ko. Ha? Nagatidog tumat ngamin. Natukol pa yun to yung heels ko. Kababainan. Hala, nagatidog kayang dagiti ko ni mamang mo Dandan. Wan nga rod. Kasla ko po der gagamo. Hoy, sika,
Kaya't mo tagamudan ka bakbakatan. Ay, abay, binutang mo nga, dagiti tao, mama. Ibaga nagayam nga kagamudak. Katong nagatitugmat ngamin nga agpaiso dagiti kukom. Agoray ka man, talumabas dito'y abay tadakarlakan mamana na ibabain ijay tengatiste. Isurunak iti pag naakarla. Tani, mababainak ngay parang na iti rupa. Apay nga'y akal kalubam mo day tarupam. Asina ko tinagsao. Siya, mabain ka, anatukol day tahils mo. Kan napisang pay day tagayadan tinagatidog agawn mo. Mama, apay nga papaam ni Ninang Glenda. Apa kaya mo? Kuna madakas ni makiapa. Apay nga isika. Ayun anya. Ay, kumari Glenda, agawid kayon. Wala ka na ibabainak mo to. Ay, kit agigidan tayon aguray, awaga nila kay ko, taglugan tayon ijay tricycle ni. Mabalin, Mare. Katuan si kakit dim. Sige man nga, Rod, Mare. Thank you, Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sali! Uy, Sali! O, Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Apay, ang sakit? Anya ti sakit na, cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-gur laeng. Ay, kunak ano kanseran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sa pinabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Tagumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurong. Ay, dito yung amin panahon na. No kastoy ang nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Kasta ka di? Adda amok a sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngem nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbabano aya? 500 ti maisa. Ay, nagninang agpaiso. Pangbak nang mat asa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Malang, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Kunak matenken ka, aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dahi a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot cancer di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak naminsan nila kay nakot kimutong. Saan ka di asigaw da nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di mangmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tim mo na anang istorya.
Ay, nagpakpakutong mo siguro, ah. Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si Kasta. Tamaw dito lugar tayaw. Nagbeig, nagwaras ti damag. Siyak tinaggapuan na. Ha? Siyak ti muna anang ipadamag. Ay na, si Kaki di mo't mila. Kaya mo si Kakanayon tumuno na mang ipatpadamag. Kat, kastang arod, iskop ako nada. May kayaglo ka na, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika ti last trip? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Mala, aglogan kan. Wen man, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ka ni Mila. Kaya imbagban ta saan na ka nga inuyaw. Huh? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus, nagpigsa ti anglit na siga. Anya? Naangot ko. Sapay, sus, pasaray awaten nati pasahe di pasaheros ijay likod ko. Kat, ay na, unayak lang na ulaw siga. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dayi a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay kan, ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumotan ang sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya dayta nangisit ang sekreto na anaamuam. Nagngisit ti kilikili na sigaw. Sobra gamot nga guyaw. Ay kitpun no mait. Ay sos, jakmat ko mauyawin Ay ngam, nakauy-uyaw tumot gamain. Apag iso, saan nakanton nga uyawin? At dagayang black secret na dayi Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Naglugan ak ijajip nila kay mo idi na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbagana. Nga da cancer nila kay Mau. Ay unay mo, dayta nga ipadpadamag ng dayi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga men. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, nga wan seryoso ang sakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na. Dayi talaga Amila, tila is istoryaan na. Ay, yan yung laki din na Mila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na dayi nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yung kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbagana. Ay, no kasta, saan na punaw? Kunamutlan awan sikreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ipagamamuno niya si sekreto na. Apay, kaya't yung amaman. Ay, kaibagamon na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Alya! Kasaya! Una yung ngay! Kung saan laday ta, nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunamla na sino ang naguyaw. Ang madamagam kas na sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man dayi Amila. Tamo kon ti sekreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit?
Biyahe akon. Aywan kayam. Anya di ko na magatangag asabon para di tarubam. Sabon? Anya sabon? Di ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina day jay sabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes met da kita'y sigod nagdadak ka la kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga Awan mat, naturog aklang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak. Katas tamot ang dinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihina sabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay amila. Padasan na at ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nung ka. Imbag pa'y jay jeep di asawa ni Sally. Tapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ayun, gayam. Nakasarita ni Salay. Kat dinamag ka, no, da kanser nila kayo na. Adda ka di. Nagkutungan nila kayo na. Awan magkaraw. Isik-sikrito na lang. Saya ata, nadakama mo rin sa sekreto aday na. Tapay. Adama gayam sekreto mo siya, kaka. Anya kumangay a sikrito. Awan mo tiyam mo. Iba pampangkin nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam kanagingay. Kagkap-kap itang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilikilain. Unay mo tan. Uray mula pinigsaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipon mo kaka. Hay! Si kaman pa'y laang alakay tinakaiturod alang muyaw kanya. Si kapay laang! O, lakay, kitaan mo. Nya day pakpakitam kanya. Day ti rupak Ayun. Pumimpintas ka mat bakay. Anya ti madmadlaw mo. Sumadlat ta. Unay ka mo dun. Aywan. Napimpintas ka ng jam amok ka. Anya ti inaramid mo ti tarupang bakay. Talagang akiminis mo tayo. Nainot anawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idi ni Mila. Ay kinagsaya atayin. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinisan. Nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagngisit a sekreto ni Mila niya? Ay, nangisit la tarayay. Nagkita tamanon. Wala rod. Kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko Di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awanan dagiti kamuro akanayon mo ay uyawan. Anyat iba ko na. Pudno nga awanan ti kamuro. Ngam, limok magkamat. Dahil timot pamagik tinadlaw mo mot itan. Planom samot ti agbalin abalyena. Uray at abagay ko tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na klauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyam mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Day tanangisit a kilikilim. Akas kangisit day ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan Nagaduti makangag. Ang mamad kayang ti agbain. Di mo ka di amo akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day, na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunon. So, amapantayon. Nay, anya kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban.
Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurayan na Saan tata? Ha? Iti panag ko na. At agura na kanya. Tapay ko magumura nga ay. Maikit, imbaga siguro, ani bakit ko dyan ang isit na sikreto na? Ay, dayay! Ha? Nene. Apay, nagkatawa kayo nga eh. Abok, ano niya dahil nangisit na sikreto na? Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Na- Kanya laki din ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw! Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo gurguraan na. Ne? Apay ngay mat? Kasano, inuyaw nakmanan, idi nakita nak. Ay, una yan, nga ugali na talaga. Idi imbagak mat, aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat lima baga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo tani maganap na. Ha, Amo na itan tiyar aramidin na lakay. Leksyon day jay kan kuha na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.